Commission on Election nagpahigayon og off-site registration sa Police Regional Office 7. Isip katambayayong sa eleksyon, nahatagan og kahigayunan ang mga pulis nga mapaduol kanila ang voters registration. Mukapin sa usa ka gatus ka mga pulis ang nakaparehistro. Gibuksan usab ang PRO 7 alang sa mga sibilyan nga nagparehistro. Sama niining 57 anyos nga first time magparehistro sa tinguha nga makapahimos na puhon sa senior citizen benefit human sa tulo ka tuig. Well, basically, ang atong kapulisan, no, they are stakeholders, partners of COMELEC. So, kinahanglan na ato silang hatagan og importansya nyo. Kay sila man to'y ato ang mahimong security, protection sa atong election documents and sa ato pong COMELEC personnel even before, during, and after elections. Okay ra kayo. Yeah. Mas bayo nung gibuhat sa COMELEC. Anong karon pa magka nagparehistro? Kasi sa mukha nila ko usahay, kapuyan ko.